Unsaon sa Dios paghimong matarong sa mga tawo, apan karon gipadayag sa Dios ang iyang paagi sa paghimog matarong sa mga tawo, ug dili kini pinaagi sa balaod. Gimamatud-an kini sa balaod ug sa mga propeta. Gihimong matarong sa Dios ang mga tawo pinaagi sa ilang pagtuo kang Hesukristo, kay managsama man ang tanang mga tawo, nakasala ang tanan ug nahilayo sa himaya sa Dios. Apan pinaagi sa grasya nga gigasa sa Dios ngadto kanila mahimo silang matarong, pinaagi kang Kristo Hesus nga nagluwas kanila. Gihatag siya sa Dios aron pinaagi sa iyang dugo mapasaylo ang mga sala sa mutuo kaniya. Niining paagiha, gipakita sa Dios ang iyang pagkamatarong ug tungod sa iyang pagkamapailubon, wala niya tagda ang ilang mga sala kaniadto. Apan karon, gitagad na niya ang mga sala sa mga tawo aron pagpakita nga siya matarong ug himuon niyang matarong ang tanan nga motuo kang Hesus. Karon, unsa na may angay tang ipanghambog? Wala. Nganuman, tungod ba kay ang tawo nagtuman sa balaod? Dili. Kundili tungod sa iyang pagtuo. Kay maoy atong gituohan nga ang tawo himuong matarong sa Dios, pinaagi sa pagtuo, ug dili pinaagi sa pagtuman sa balaod. O Dios ba lamang di ay siya sa mga Hudiyo? Dili ba Dios man usab siya sa mga dili Hudiyo? Matuod nga siya Dios usab nila, tungod kay usara ang Dios. Himuon niyang matarong ang mga Hudiyo pinasikad sa ilang pagtuo, ug ang mga dili Hudiyo himuon niyang matarong pinaagi usab sa ilang pagtuo. Nagpasabot ba kini nga gisalikway nato ang balaod tungod sa pagtuo? Wala. Gilig-on hinuon nato ang balaod.